Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag no sab kanatong tanan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Mo hatag no sab kaninyo og usa ka oras o 15 minutos dinhi sa ato ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga gipangluhan sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O ako na lang nga mga pagtimbaya sa tanan nga mga kaigsunan karon kutob sa nagpatalinghog sama usab sa ato mga suking tigpaminawan sa Facebook ug sa YouTube ug ilabi na gayud sa ato ang mga suki nga tigpaminawan sa radio station, no? O kumusta kaninyong tanan o ilabi na usab sa ako usab nga yung pagpangumusta sa tanan nato nga mga kaigsunan usab nga mga magawali sama sa atong Executive Vice President kang Reverend Charlie Eugenio uban sa iyahang kapika sa kinabuhi kang Madam Agaga Eugenio, kumusta? O sa tanan gayud nga mga magawali usab sama kang Brad Macarayo, Hermogenes Macarayo, sama usab kang Brad Ronilo Mangalos o sa uban gayud nga mga kaigsunan nga mga magawali sama sa kang Rudy Camos o sa uban pa gayod nga mga magawali, kumusta na lang gayod kaninyong tanan kay dili pwede nga pagsatag sound ta kamo sa pagpangumusta tungod sa napakadaghan nato usab nga mga membro o labi na usab sa mga kaigsuonan. Mahurot na lang pod ang atong oras mao nga raw na lang gyud, no? General na lang gayod ang ato ang pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsuonan. O nagpaabot pa man kita sa atong kauban ni Brad Samuel o sa uban nga mga magwali, wala pa man sila moabot. Mao nga ato na lang kining pagasugna ng ato ang programa sa pagtubag sa mga isyu, ilabi na gayud sa mga nag-criticize sa atoa, ilabi na sa mga television network o yung nasab sa mga radio station dito dapit sa Cagayan de Oro nga ang maong pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries ilahang gi kausahan nga kining punduka usa ka dautan o kini iya daw sa demonyo o yawa. Pero sa walay pagpakisusi ang uban moingon nga usa kini ka kulto ang maong pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries tungod atong hitabo nga diin usa sa igsuon namo nga si Chupila Cabusas nga diin kini gisugba kini sa kayo nga walay lain ang nagbuhat nini mao ang iyahang mga kadugo rapod, ang iyahang mga apo o anak o unsay nasulod sa ilang ulo ngano may taon nga ilaha manggi sugba ang ilahang apuhan nga tigulang na taon walay kaluoy ning mga tawhanan ni nga imbis unta ilaha man untang kadugo ila may noong gipasipadaan unya ang resulta gikomentaryohan sa mga telebisyon sama kang Jessica Soho kang Mabaw, no, katong usa ka tigpamaba sa telebisyon gihapon, no, sama sa Rappler kang Julius Mabaw sa telebisyon ug sa uban pagayod nga mga radio station nga ilahang gikundina nga kining among pundok usa daw kini ka kulto. Sa walay pagpakahibalo nga ang pulong kulto para nila dautan apan kung ilang basahon ang mga referensya kay kinigo mga tawhana nagpataka man lang og mga komentaryo nga walay pagpakisayod ug unsa kining pulo nga kulto. Dautan ba kay kasagaran manggod karon sa mga tao kung makadungog sila sa word nga kulto ilan nang gipakadautan ang maong pagtulunan. Pero sa walay pagsusi nga ang word nga cult or sa Bisaya kulto dili diay kana usa ka dautan. Ang tao lamang mao'y nagbutbuot sa pag-interpretar nga ang word nga kulto usa kini kadautan. Dili kini dautan
Tungod kay kinigo mga tawhana, kini nagkomentaryo sa Philippine Benevolent Christian Missionaries nga usa daw kuno kami kakulto, wala sila magsusi, wala sila magbasa sa mga referensya kung unsa ang bot ipasabot niining maong kulto. Ang pulo nga kulto dili kana dautan. Kay kung atong basahon ang The Living Bible Translation, bisan pa si Apostol Pablo mismo sa iyahang kaugalingon, bisan ang mga apostolis, bisan ang pundok sa atong Ginoong Kristo, gitawag kadto og kulto. Nga wala may bawi sa mga television network nga ang pulong kulto para kanila usa na kini kadautan. Mo basa kitag usa ka referensya sa giingon nako The Living Bible Translation. Si Apostol Pablo nini nagpamahayag sa Acts chapter 24 verse 14. Unsa ba ang pahayag ni Apostol Pablo dinhi? Nag-ingon si Apostol Pablo, "But I admit that I follow the way which they call. I worship the God of our ancestors, that I firmly believe the Jewish law and everything written in the prophets." Nga kun ato kining hubaron sa Binisaya, matud pa ni Apostol Pablo, tinun-an sa atong Ginoong Kristo, nga matud pa niya apan. But I admit, matud pa ni Pablo, apan, giangkon ko, nga nagsunod ko sa dalan, nga gitawag nila og kulto. Nagsimba ako sa Dios sa among mga katigulangan, og ako mituo pag-ayo sa balaod sa mga Hudiyo ug sa tanan. Ang gipasabot ni Apostol Pablo, mismo siya sa iyang kaugalingon, giadmitar niya nga siya usa ka membro sa maong gitawag og kulto. Nagsimba daw siya sa Dios og sa mga katigulangan, matud pa ni Apostol Pablo. Kay ang gisunod sa iyang mga katigulangan, maumansab ang gisunod usab ni Apostol Pablo kadtong pagtulunan sa Hudiyo, mga higala og mga kaigsuonan. Mao kana ang buot ipasabot ni anang gihiskutang kulto. Nanunsa pa ang lain pang pahayag ni Apostol Pablo, ato ramang yun i-relate karon sa Bisaya, sa Biblia. Usa gapon sa pahayag ni Apostol Pablo sa The Living Bible Translation, ang Acts chapter 24 verse 5, unsay pahayag ni Apostol Pablo. Matod pa niya, "We have found this man," katong mga kuan lugar kakontra ni Kristo o kakontra usab ni Apostol Pablo. Nag-ingon sila dito kang Pablo, "We have found this man to be a trouble maker who is constantly stirring up riots among the Jews all over the world. He is a ringleader." Ingnan si Apostol Pablo sa mga kaaway nga usa kuno kini siya ka gisgutan nga ringleader. Nya giingon pa gyud dinhi of the cult known as the Nazarene. Atong Binisayo nag-ingon, among nakaplagan, matud pa sa kakontra nila ni Apostol Pablo, among nakaplagan nga kining tawhana, kinsay bot pasabot si Apostol Pablo, nga maong tawhana may usa katig pasiugda o kanunay nga nagpalihok o kagubot ringleader sa mga Hudiyo sa tibuok kalibutan. Usa siya, gina si Pablo, usa siya kakulto. Kita mo nga nailhan nga Nazarene. Kay si Kristo dito man sa Nazaret, mga higala o mga kaigsuonan. So ang mga kaaway ni Apostol Pablo,
Kani sa unang mga kapanhunan kay giangkon man ni Pablo nga siya usa ka kulto o gipasanginlan siya sa maong mga kakontra nga si Apostol Pablo siya mao ang nagdala o kagubot sa tibuok nga kalibutan tungod sa iyang pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Unya gingnan siya nga kanang tawhana maoy tigpasiugdag kagubot sa tibuok kalibutan usa siya ka kulto. Mismo si Apostol Pablo ginganlan sa iyang kaaway, sa iyang kakontra nga membro siya sa maong kulto nga gitawag og Nazaren. Pagtulunan ba sa atong Ginoong Hesukristo? Musa sa walay pagpakisusi ni Jessica Soho nga nagkundina siya nga kuno kami usa ka membro sa kulto nga para ni Jessica Soho nga kami mga daotana, mga higala og mga kaigsuonan. Jessica Soho og uban pa nga mga radio station og uban pa nga mga television network wa mo masayod ug wa mo'y kalibutan nga ang pulong kulto dili kana daotan kay mismo si Apostol Pablo iyang giangkon nga siya usa ka membro sa maong pundok ni Kristo nga usa ka kulto. Ug gani pa man si Apostol Pablo gipasanginlan nga siya maoy tigpasiugdag kagubot sa tibuok nga kalibutan. Pero tinuod ba kaha nga si Apostol Pablo siya ang tagpasiugda o kagubot sa kalibutan? Dili. Nagwali lamang siya kang Kristo. Iyang gipamatud-an si Kristo. Wala siya nagpamatuod o wala siya nagbuhat o kadautan sa tibok kalibutan. Pero ang kaaway ni Kristo, sama nining among kaatbang usab, ninagingan na kulto sa way pagpakisusi nga ang word nga kulto, dili ka na dautan. Unsay dugang pruiba na nga ang maong gitawag og kulto, dili ka na usa ka dautan, mga higala og mga kaigsuonan. Unsa pay giingon dinhi sa maong basahon nga kining gitawag og New Webster Dictionary, wa mo gud ni sila mamasagot, mo diretso lang dayog komentaryo nga ang word nga kulto daotana. Ha? Dili in taon mga higala og mga kaigsuonan. Unsa pa nga itong makita sa New Webster Dictionary nga gitawag nga usa kini ka diksyonaryo di ni basta-basta. Unsa ba ang gisgutan nga kult o kulto? Cult, gingon din ni noun. Masabot pasabot. A system of religious worship, a creed or sect. Nga kung atong hubaron, ang word nga kulto o cult, usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo or sikta. Iunsa di ay Jessica Soho og uban nga mga nagcriticize sa pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries nga kami usa ka kulto. Ang word di ay nga kulto, ang buot ipasabot ni ana a system of religious worship, a creed or sect. Na sa Bisaya pa, usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo or sikta. Unsa di ay ang pulong nga kulto? Nga kung imong in Englishon gitawag kini og cult, usa di ay kana ka sistema sa relihiyosong pagsimba. Ha? Ngadto sa imong pagtuo ngadto sa Dios. Nan. Bisang kinsang relihiyon sa tibuok nga kalibutan, bisan pa si Jessica Soho o si Julius Mabaw o uban pa nga mga nagkomentaryo nga ang pulo nga kulto usa daw kadautan, dili intawon kana dautan. Kay ang word nga kulto o cult usa kana ka sistema sa usa ka relihiyon ug imong pagsimba ug pagtuo nimo ngadto sa Dios. Muna ang pulong nga kulto or cult sa English. Jessica Soho ug uban pa nga mga radio station ug uban pa nga nagkalaing mga reliyon sama sa uban nga nagkomentaryo namo nga dautan daw kuno kami kay mga kulto daw kuno kami.
Dili dautan ang word nga kulto, nasaypan na ninyo sa pagsabot. Nga naman, diha ramang good mo maminaw anang tabi-tabi, diha ramang good mo maminaw anang kanto-kanto, diha ramang good mo maminaw anang mga marites nga may istorya das gawas, dili man good mo mamasa god. Mauna nga wala pa ang Philippine Benevolent Christian Missionaries nga gipanguluhan ni Master Tomas A. Yun Sr. Dili kini may dayag ang mga kamatuoran nga ang pulong di ay nga kulto o cult. Dili day kana dautan. Usa day kana sa sistemang reliyosong nga pagsimba o pagtuo nimo ngadto sa Dios. Nan mangutana ta ni Jessica Soho, mangutana ta ni Julius Mabaw, uban pa nga mga nagkomentaryo nga dautan ang Philippine Benevolent Christian Missionary kay kini usa ka pundok ka kulto. Mangutana namin ninyo, kamubay walay sistema sa pagsimba o pagtuo ninyo nga to sa Dios kay mao ba na buot ipasabot na ng gisgutang kulto? Ha? Nan kung dili mo admitar, kinsa man nga reliyon karon nga dili sila mo admitar nga sila usa ka pundok nga kulto, nan ang among ikasulti ninyo, mga tao kamo nga wala mag-alagad og Dios, mga tao kamo nga walay Dios, kay ang pulo nga kulto usa kana ka sistemang reliyoso pagsimba o pagtuo nimo ngadto sa Dios. Mo nang but pasabot anong kulto? Dili kay mingo mo dautan ang kulto. O mabasa pataglaing referensya. Unsa pay atong mabasa din unsa ang definition sa gisgutang cult o kulto. The New Webster Dictionary o ang Merriam Dictionary unsa man ang pulong nga gisgutang kulto or cult. Sumala pa sa maong Merriam Dictionary nag-ingon, a system of religious belief and ritual, usa ka sistema sa reliyosong pagtuo o tulumanon. Muna ang buot ipasabot sa Merriam Dictionary nga ang pulong nga cult naon a system of religious belief and ritual, usa ka sistema sa reliyosong mga pagtuo o tulumanon. Nahaasa man kuha nga ang dautan ni ana nga moingon mo nga ang kulto usa ka dautan. Dili mga higala o mga kaigsuunan, usa kana ka sistema o relihiyosong pagtuo o tulumanon. Kay diha sa maong relihiyon naa diha ang imong pagtuo ngadto sa Dios, naa diha ang mga tulumanon ug unsay ipasubay o unsa ang balaod nga gipakanaog diha sa maong relihiyon. Usa ka na ka sistema, mga higalag, mga kaigsuonan sa pagsimba nimo ngadto sa Dios. Dili dautan ang word nga cult. Pamasa pud mo o mga referensya, dili kay mo kundi na mo nga kami mga Philippine Benevolent Christian Missionaries, mga kuan nami, mga daotang tao nami. Dili oy. Ang number one nga gisgutan og kulto mismo ang apostoles nga si Apostol Pablo nga diin daghan siya mga sinulat sa Biblia. Lupig pa niyang ubang mga apostoles. Ang daghan nga nasulat sa Biblia si Apostol Pablo. Mismo si Apostol Pablo iyang giadmitar nga siya usa ka membro sa maong gisgutang kulto. Mo na ang bot pasabot ni ana Jessica Soho o Julius Mabaw. Tinuod ba ang giingon nga si Apostol Pablo siya usa ka gisgutan siya nga usa siya ka ringleader, usa siya ka nagdalag kagubot sa tibuok kalibutan? Baya akong basahon ang buhat kay ang gibasa nako kanina ang Acts 24 man verse 5 basahon ta diri sa Bisaya, diri sa buhat sa iyang kapitulo 24, versikulo 5, tinuod ba nga si Apostol Pablo gipasanginlan siya nga siya mao ang tigpasiugdag kagubot sa tibuok kalibutan? Basahon ko ang Bisaya. Gingon din ni sa buhat sa iyang kapitulo 24, 5 nag-ingon.
Kay among nakita, kinsa may pasabot ni si Apostol Pablo, giingnan siya sa kaaway. Kay among nakita nga mo'y usa kaso samukan. Imagine ka si Apostol Pablo kung ilang nakita nga usa daw kuno kasamukan. Kining tawhana ang ipasabot si Apostol Pablo, tig-ugda og mga kagubot sa tanang mga Hudiyo sa tibuok kalibutan og pangulo sa pundok nga mao tong isgotang kulto nga gitawag og Nazarene or Nazareno. Ha? Basara ko na inyong Biblia. Ang Buhat kapitulo 24 bersikulo 5. Di ba si Pablo gipasanginlan siya nga usa siya ka ring leader, usa siya matud pa kay ang maong tao nga si Apostol Pablo nakita daw nila nga mo'y usa ka samukan. Kining tawhana si Apostol Pablo gipasabot, tig-ugda og mga kagubot sa tanan nga mga Hudiyo sa tibuok kalibutan ug pangulo sa kulto o pundok sa gitawag og Nazareno. Unya dili tinuod nga si Apostol Pablo siya usa ka membro sa pundok nga gitawag og kulto kung imong basahon ang The Living Bible Translation. Kaya kung imong basahon ang The Living Bible Translation, gitawag kana dito og kulto. Kung imong basahon dinhi sa Bisaya sa King James Version, ang gitawag og kulto usa ka pundok. Membro si Apostol Pablo sa usa ka pundok nga gitawag og kulto o cult sa English. Mo nang bot pasabot niya, di magud mo mamasa god Jessica Soho god. Ang inyong gipasulabi mauman ang mga balita lang. Wa man mo basa-basa og Biblia god. Unsa pa? Basahon ko ang giingon ni Apostol Pablo nga siya usa ka kulto. Basahon ko ang Buhat kapitulo 24 bersikulo 14 nag-ingon. Hinoon, ipayag ko kini kanimo nga sumala sa dalan nga ilang gitawag og kulto, nga gitawag og pundok. Ako nagsimba sa Dios sa among mga ginikanan og nagatuo sa tanang mga nahimutangan diha sa kasuguan o naisulat diha sa mga propeta. Nga kung imong basahon sa The Living Bible Dictionary, nag-ingon Bible Translation, but I admit that I follow the way which they call cult, worship the God of our ancestors, that I firmly believe the Jewish law and everything written in the prophets. Nga kung atong binisayon, hinoon ipahayag ko kini kanimo nga sumala sa dalan nga ilang gitawag og kulto o pundok. Ako nagasimba sa Dios sa among mga ginikanan ug nagatuo sa tanang mga himutangan diha sa kusuguan o naisulat diha sa mga propeta. Giadmitir ni Apostol Pablo nga siya usa ka membro. Usa sa ka membro na ng pundok ka kulto. Unya unsa man Jessica Soho. Di magud mo mamasag Biblia god. Mo man ay nakadiferensya god ninyo. Dayon lang day mo kundina namo nga ang Buhat namo manunog mig tao. Wa day ka kay balo Jessica Soho. Wa day ka kay balo og unsay nahitabo sa maong pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Sukad lang ang among magtutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. nga mipahulay siya nga kung atong ipatinaw namatay siya. Diha nagsugod ang mga membro sa PBCM nga diin mikalas. Unsa bay mikalas? Migawas ba? Kay abitan aw nila nga ang magtutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. mipahulay naman ang mga tao pod nga uban nga dunay mga personal nga mga intereses ning break away ning gawas sa maong Philippine Benevolent Christian Missionaries og naghimo sila og pundok-pundok aron diha mangilad sa mga membro rapod sa Philippine Benevolent Christian Missionaries ilang kuhaon ang atensyon nga ilang gipatuo nga ang espiritu daw ni Master naa nila. Usa nini ang nag-angkon nga ang espiritu daw ni Master naa niya kini si Mary Alcasarin.
Nibaw-an na ni sa tanang membro sa PBCM nga kining bayhana nagpatuo nga ang among magtutudlo ang espiritu na adaw niya. Nya kinsa man po iyahang ilaron, kinsa man po ang iyahang kumbisyon ang maora pong membro sa Philippine Benevolent Christian Missionary. Iyang ganuyon ngadto sa iyang pundok. Iyang gipatuo ngang espiritu daw ni Master na aniya. Mao ni si Mary Alcasarin timan ina ninyo. Nibaw ana ang mga membro sa PBCM. Nga nagpatuo nga ang espiritu ni Master na aniya ni balhin daw sa iya. Kinsa pa ang ikaduha nga nagpatuo na pod nga kuno ang espiritu ni Master na aniya. Kini si Pedroso Bailo nga naadas Balingasag, Misamis Oriental, nagpatuo pod ning tawhana sa human nga nawala ang magtutudlo, sa human may pahulay ang magtutudlo, nagpatuo dayon kini si Pedroso Bailo nga ang espiritu ni Master naa na pod kuno niya. Primero dito sa Mary Alcasarin. Ikaduha dito kay Pedroso Bailo. Diha lang gani daan bulyaso na mo. Nakinsa man pod ang gimimbro pod ni Pedroso Bailo. Ang mga membro ra pod sa PBCM nga mga walay alamag pod, nga wala po'y mga kaugalingong maayong pangutok nga nung nagpadala sila niining maong mga tawhana nga unta kini membro man sa PBCM nga mingkalas nga ni break away naghimog faction naghimog pagsabotahe aron nga ang mga tao sa Philippine Benevolent Christian Missionaries ilang linglahon dad-o nila dito sa ilang kagulingon na pod nga pundok nga ilahang tukod na pod kanang gitawag og the seal of the living God. Kini amo ni ipahingod ninyo nga mga membro sa PBCM. Di mo mapatakag patutuo ani mga tawanan ni nga gisudlan daw kuno sila sa espiritu ni Master. Usa kini ka mga tao mga mangingilad. Usa kini ka taong tigpahisalaag. Daan pana sa panahon ni Kristo. Nga sa human sa kamatayon ni Kristo na ay mga membro ni Kristo nga mikalas nagpahisalaag po sa mga membro sa Iglesia ni Kristo mausab gihapon ining panahon na karon sa Espiritu Santo bisan pa sa panahon sa aman kang Jehova na ay mga mikalas gihapon nagbuhat og mga dautan nagbuhat og mga Dios sa ilang kaugalingon para ilahang gisimba nga dili matuod nga Dios mao ra pud ni nagpasulod-sulod og espiritu. Kini si Mary Alcasarin o kini si Pedroso Bailo. Kinsa pa? Kini na pod, kini gitawag nga kriminal. Kini si Crisanto Ercilia. Kini si Crisanto Ercilia bag-o lang nitabo mo ni gikomentaryuhan ni Jessica Soho og uban nga mga radio station og uban nga mga television network pisan pa sa uban nga mga sibiyahan sama sa Rappler. Nagpatuo na pod ni si Crisanto Ercilia kay matud pa niya kanang kuno Kristo man kuno na nya santo balaan mo na kana kunong Crisanto balaan kuno na Kristo kuno na siya. Kita mo kung sa kabuang ani mga tawhana ni unsa po iyang gipatuo ang espiritu pod kuno ni Master Tomas Eugenio Sior naa na pod kuno niya. Paminawan man ni nato na interview karon. Ang espiritu kuno ni Master naa na pod niya. Gipatuo niya na pod ang mga membro na pod sa PBCM. Nga ang espiritu kuno ni Master naa niya ni insert kuno. Kay hilig man lagi ni sila og kana bagpasulod-sulod og espiritu. Nagpatuo na pod nga siya na pod kuno ang pundok nga leader nga ilhon kay ang espiritu kuno ni Master naa niya. Mao ni Crisanto Ercilia nga nitabo lang nga gisugban niya iyang apuhan dito sa kayo. Maayo bagod na mga buhata. Ako dugay na ko membro sa PBCM 1978 wa ko kadungog nga si Master nagsugo namo nga magsayaw-sayaw midas kayo kay gibawal gali namo ang sigarilyo. Unya magsayaw-sayaw ni Noomis kayo. Jessica Soho. Klaruha usa ug unsa ang pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries naa ba namo na ang maong ritual nga ang pagsayaw-sayaw das kayo. Ang pagpamatay og mga tao bawal gali namo ang sigarilyo. Unya musugba ni noon may
tao nga to sa kayo nga mao imong gipasumangil nga ang responsibilidad miyembro sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Wa ka kay balo nga kini mga tawhana ning breakaway migawas nis pagtulungan sa PBCM nagtukod sila kaugalingon na pud nilang pundok. Ha? Nga ilang gipatuo nga ang espiritu kuno ni Master na nila. Nga numan nga ilang dad-o na espiritu ni Master na nila aron sa pagpangilad na pod sa mga membro sa PBCM aron dad-o nila diha sa ilang kaugalingong pundok aron ila na pong ilaron, ila na pong pangwartahon. Mo man tinuod ba? Pangwartahon nila ang mga membro. Mo kana nga kamo nga mga komentarista, di mo magpataka og yam-yam sa inyong baba, di mo magpataka og komentaryo, ug wa ninyo may bawi, wa ninyo ila-ilahan ni mga matang sa mga tao, nga kinis Miri Alcasarin, nagpasulod-sulod ng espiritu, kinis Pedroso Bailo, nagpasulod-sulod ng espiritu, kani si Kuan Crisanto Ercilia, nagpasulod-sulod ng espiritu, ug uban pa, nga mga membros PBCM, nga may kalas, nganing breakaway, naghimog faksyon, naghimog pundok, aron ilaro na pod ang mga membro sa PBCM. Muna ang naitabo ni ana. Pero sa diya pa si Master, nagkigistorya pa na wa ni may tabo ning mga tawhan na nga nagpasulod-sulod ng espiritu. Diha na, sa diha nga may paulay na ang langit doon nga magtutudlo. Bawa dili kami buot, dili kami gusto nga mga ministro sa Philippine Benevolent Christian Missionary sama kanako o sa uban nga mga ministro di mibuot nga diin gubo nila ang pundok sa maong Philippine Benevolent Christian Missionaries kay matud pa gani ni Master sa nagigsulti sa kanamo nga gubon ba ninyo ang PBCM ang tubag sa mga kaigsuunan dili Master unsay po ni Master ayaw ninyo gubang PBCM kay kini international. Nya na ay mga tao nga kanhi mga kauban namo kinis Pedroso Bailo magwawali man is radyos una. Unya magpatuo nga ang espiritu ni Master na niya kay para gubo niya ang pagtulunan sa PBCM. Kami nga mga ministro di mibuot nga ilaro nila ang mga tao kay nahibalo kami kinsa ng mga matang sa mga tao kana si Miri Alcasarin, kana si Pedroso Bailo ug uban pa kana si Crisanto Ercilia. Di mi gusto kaming mga lehitimo nga mga ministro nga diehard sa pagtulunan sa PBCM di mibuot nga dunay mga kauban namo nga gusto mo guba sa maong pagtulunan sa PBCM. Makigbisugan gud namo kay nga naman kami ang gitugyanan ni Master sa pagpasabot ngadtos mga membro lamang kay ang mga membro utro man pong wa poy mga hibang kaagan ba. Nga naman nga walay mga hibang kaagan. Naaba sa Biblia nga diha sa pagtulunan sa Dios naagyod ang mga taong mga daotan. Na ay mga tao nga mga daotan diha sa pagtulunan sa Dios. Ha? Naay mo kanabang mo kalas ba? Dunay gitawag magpatutuo nga kuno sila gisuddan og espiritu bisan pagani sa unang kapanahunan. Ha? Unsa bay ato mabasa sa Biblia? Sa panahon sa daang tugon, sa panahon sa amahan, daan na bang gisgutan sa Dios nga amahan nga diha sa iyang katawhan naagyud ang mga daotang mga tao? Membro na sa pundok. Membro na sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Pero naagyoy mga buang-buang nga mga tao. Naagyoy mga membro nga mahanggaw. Ugbot ipasabot nato. Mahangal nga mga membro. Mga gisudlag nga dotang espiritu. Nga naman, nabay atong referensya sa Biblia nga naagyoy mga tao nga diin diha sa katawhan sa Dios na ay mga daotang tao. Ha? Mubasa tag Biblia. Ha? Base makaingon mo, Brad, katawhan na gud sa Dios na naday mga daotan. Wa magud mo mahibaw gud. Ha? Kay basta katawhan sa Dios, wa nagidaotan pulos na gud na matarong. Kung ikaw maoy mosulti,
Pero basahon ta ang Biblia, basig wa pud mo makabasa pod. Ha? Basahon ta. Ug kinsa nang argabyado isuwat. Ha? Kinarbay mga tao mga hanggaw pod nga mo komentaryo. Brad, ayo patakag sulti brad. Katauhan gud ka sa Dios. Unya na day mga dautan sa katauhan sa Dios. Naa. May lista aron ka mahibaw. Basaha ang Jeremias kapitulo 5 bersikulo 26 unsay atong makaplagang pahayag din. Atong basahon, basig miingon mo nga katauhan sa Dios wa nay mga dautan kun ikaw musulti. Kay ignorante magas Biblia, wa man kay basas-basas Biblia. Mo nang miingon mo, ikaw mo katauhan sa Dios, wa nagidautan. Di na mahimo na, di na magsilbi na imong katarungan. Niara ang hustong katarungan. Basta katauhan sa Dios naagyon ng mga dautan. Ha? Unsay pahayag sa Biblia? Jeremias kapitulo 5 bersikulo 26 nagingon, kaysa taliwala sa akong katauhan, na taliwala daw sa katauhan sa Dios, iga kakita ang daotang mga tao, sila na nagbantay ingon sa mga ngayam nga nagahati, sila nagabutang og usa ka litag, sila mudakop og mga tao. O tanawa, namakak ba kami sa among pagsulti nga naay mga kaigsuuna na mo nga mo break away, mugawas sa maong pagtulunan kay nagbutang sila litag, ha, para dakpo nila ang mga tao, ganuyo nila ngadto sa ilang pundok nga bag-ong gitukod. Naas Biblia, kaysa taliwa sa akong katawan, iga kakita ang daotang mga tao, sila na nagbantay ingon sa mga ngayam nga nagahati, sila nagabutang og usa ka litag, sila mudakop og mga tao. Unsa man ang litag nga ilahang ipatuos mga membro? Naa daw ang espiritu ni master nila. Di ba litag? Di ba litag? Unsa bay gingon sa magtutudlo sa nagigsulti pa siya namo? Nagingon ang magtutudlo, in how many quadrillion years I am still alive. Bisan pila pada ka quadrillion years siya buhi. Matud pa na niya. Ug matud pa niya nga adunay 3,891 nga gisudlan sa Espiritu sa Dios ug wala nay lain. Ha? Nang ano mang maingon man ang mga membros PBCM nganing kalas, nganing break away, nganing gawa sa PBCM. Nga ang espiritu daw ni Master naa nila. Nga matod pa ni Master, wala nay lain. Tutok mo diri nako, ug wa nay lain pa. Unya, naaday lain, naaday kay Pedroso, naaday kay Mary Alcasarin, naaday kay Crisanto Ercilia. Nga matod pa ni Master, wa nay lain. Unya kay wanan may lain, unsa man lugar. Niya ay mga tao, nga mga daotang tao, nga matod pa Biblia, nga mudakop, nagbutang og litag, unsa man ang litag, ilang ipatuo, nga espiritu daw ni Master na nila. Di ba litag? Di ba sila mudakop og mga tao? Para ilang litagon, kay sama daw sila sa usa ka tawo nga na nagbantay ingon sa mga mangayam, paduragod ng mangayam kaglanggam. Bantayam na nimo aron makadako paglangga mausan ni mga tawhana. Nagbantay para mudakop sila mga tao, ilang-ilaron ang mga tao ngang espiritu do ni Master na nila. Di ba usa ka litag? Di ba usa ka lingla? Mao kana ang among mga pahinumdom ninyo nga mga membro sa PBCM. Ha? Unsa bay gingon? Sa panahon sa kanghihuba, sa panahon sa kanghihuba sa Dios Amahan, walay lain natong tutukan, walay lain natong isintro nga atong pagtuo. Diha lamang sa Dios nga Amahan, kanhi sa unang panahon, wa pa ang Kristo, kasi Kristo wa pa man mataon anang mga panahon na. Sa unang kapanahonan, diin ang tao mututok. Mututok ba taglain? Dili pwede. Nga mututok taglain. Diha lamang sa Dios nga Amahan kita mututok. Doon na ba kita'y maligong prueba ni ana?
nga diha lamang sa amahan kanhi sa unang panahon, diha ang tao mututok niya, ug di na ta mututok paglain. Unsa atong basahon? Basahon ta ang Isayas. Unsay payag dinhi sa amahan? Patutukon ba taglain? Dili. Kung kinsa ang Dios nga imong pagatutukan kanhi sa unang panahon sa Israel, diha lamang sa kang Jehova. Basahon ko ang nakasulat sa Isaiah sa kapitulo 45, versikulo 22, unsay gipahayag dinhi sa Biblia sa panahon ni amahan ha. Matud pa sa amahan nga si Jehova, tumuto kamo kanako og mga luwas kamo, tanang mga kinatumyan sa yuta, kay ako mauman ang Dios ug wala nay lain. Iyon sa ang pahayag sa Dios nga amahan. Dili ni Kristo ha, kay wa pa maabot ang panahon ni Kristo. Unsay pahayag sa amahan, tumutok kamo kanako. Nag-ingon ba nga man, tutok mo dito sa laing mga Dios, sama kang Baal, sama sa mga Dios sa mga Moab, Dios sa Astarot o sa Dios sa mga Pilistihanon. Nag-ingon ba si Jehova? Ano? Wala. Ang amahan nag-ingon, tutok mo nako. Ha? Matud pa niya, kay aron mo mga luwas, kamong mga kinatumyan sa yuta, kay ako mao ang Dios, o wala nay lain. Mangita pa kaglaing Dios? Ayaw na. Kung kinsa ang Dios na anang panahon na, sa Old Testament, sa daang tugon, si Jehova lamang imong alagaron, di pwede nga mag-alaga kaglaing mga Dios-Dios, samas mga larawan. Nga ilhon ni mo na mga larawan nga Dios-Dios, babutan nagingalag Dios-Dios kay dili tinuod nga Dios. Mga kahoy, mga simento, nga gikulit-kulitag mga tao, gibutangag mata, gibutangag baba, gibutangag tiil, gibutangag kamot. Pero unsay pahayag sa Dios, naa sila mga mata pandili makakita, naa sila mga dalunggan apan dili sila makadungog, naa sila mga kamot apan dili makahikap, naa sila mga tila apan dili makalakaw. Unsay tawag nila? Dios-Dios. Ha? Kaya ang Dios maminaw. Tawgar ko ng larawan o kadungog ba na? Muhatag ba na nimog tubig? Giuhaw ka? Muhatag ba ng larawan? Mangayog tubig. Mas tarong pa ang tao di ay. Kaya ang tao kung imo pangayuag pagkaon, muhatag pa. Pero ka na mga larawan nga mga Dios-Dios, nga giingon sa Biblia, nga dili ka na makaluwas. Yun na ang giulagway sa Biblia. Diha lang ka sa kang Jehova mututok. Nya karon kay nawala naman si Jehova. Kay naamay mga tagna sa Biblia nga akong basahon. Ha? Sa Biblia, ang adlaw ni Jehova kangit-ngita na po, pero sa pinasugdan, kahayag siya. Ayon sa may pahayag sa Biblia. Basahon ko ang Amos, sa iyahang kapitulo 18, versikulo 20, unsay pahayag din mga higalag mga kaisuna. Amos 18, versikulo 20. Patong basahon, mga higalag magkaisunan. Dinhi na lang sa Jeremias kapitulo 31. Adunay utlana na po sa ngalan ni Jehova. Sa unang kapanunan diha ka mag-alagad. Pero sa diha nga miabot ang panahon nga dili na po ditudlo ang ngalan ni Jehova, alang-alang magpabilin ka. Nung sabay pahayag sa Biblia, dinhi sa basahon sa iyang 31 versikulo 31 nag-ingon, ani akaron ang mga adlaw maabot nagaingon si Jehova, nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Unsa maning tugon ni Jehova ngadto sa iyang katawan nga Israel? Ha? Ang tugon nag-ingon sa 34 para ta madali. Og sila, kinsay magiingnan og sila? Katong iyang katawan nga Israel. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang sikataw og ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isilingan. Amato pa din
ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsuon og sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova kay silang tanan na nagpakaila na kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila. Nagaingon si Jehova, kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili ko nagayod pahinumduman ng ilang mga sala. Unsay tugon ni Jehova sa iyang katawhang Israel? Ha? Moabot ra ang panahon, moabot ra ang adlaw nga matud pa ni Jehova, ayaw na hisguti ang akong pangalan. Pero sa unang kapanahonan, mahisgutan. Kay walay laing Diyos sa panahong Israel. Siya lamang ang Diyos sa panahon, sa daang tugon. Ha? Pero kay naa na may utlanan, nga di na po itudlo ang iyang pangalan, alang-alang na po magsige na day kagsangyaw ni Jehova nga di na may tudlo ang iyang pangalan. Ha? Diha nasayop ang mga tao. Nga naman nga di nahisgutan ang pangalan ni Jehova. Asa naman po ang tao mututok na pod? Magpabilin paghapon ta kang Jehova mututok, dili na. Asa naman po deta mututok, dili na sa kang Jehova, kundili diha na pod sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Nabay mabasa na to sa Biblia na ang mga ministro ng PBCM may mga lamaon nga mga tao na ay mga dokumento nga among ipakita nga sa unang kapanahonan ang tao diin mututok diya sa kang Jehova pagnahon nga dili na itudlo ang ngalan ni Jehova, diya na pud ang tao mututok sa ikaduhang panahon diya sa atong Ginoong Jesucristo. Unsay mabasa natos Biblia nga sa panahon sa ikaduhang panahon diya na pud ang tao mututok sa atong Ginoong Jesucristo. Nganong diya naman po kang Kristo, Brad? Alang-alang, di na gud itudlo ang ngalan ni Jehova. Magsigil nga po kang tutok ni Jehova, nga di na maitudlo iyang pangalan. Dito na po kasi ang gitudlo na po, sa iyang gipadala, nga mao atong Ginoong Jesucristo. Nabitaw na, Juan 3:16, kay gipadala sa Dios ang gipadala sa Dios ang iyang anak, bugtong anak, di sa kalibutan aron ang tanang musalikan niya. Dili madaglag ko dili may kinabuhing dayon. Kay gigugmang gayon sa Diyos ang kalibutan sa paging iyang gihatag iyang bugtong anak. Gihatag si Kristo. Diyan na po kamututok ni Kristo. Nga naman, kipadala naman po siya sa ayaman. Nabay prueba na basahon ta, di ta maglama-lama diri. Ang mga ministros PBCM na ay mga ebidensya. Ha? Unsay giingon din ni Hebrehanon 12:1-2. Basaha. Para di mo makaingon nga, pinuang man ang imo, Brad. Lama-lama raman ka. Di mi maglama-lama diri na mabasa gyud. Na diri Nagingon din ni. Panahonan ning Kristiyano Sa una panahon mato sa amahan. Dito ka mututok. Pag-abot ni Kristo, diya na pugag Kristo tutok. Nabay mabasa na busa sanglit. Ginalibutan man kita sa ingon, kamabagang panganod sa mga saksi. Iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga gapiit paglikos kanato og dalaganon ta nga malahutayon ang lumba nga atong ginaapilan. Sa dos tagingon gingon din nga magatutok kang Hesus nga mao ang mag-uugmad o maghihingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan mianto sa krus sa walay pagsapayan sa pagpakaulaw niini ug karon nagalingkod siya diya sa tuo sa trono sa Dios. Iasa na pod ang tao mututok sa panahon ni Kristo. Diya na pod kang Kristo sumala sa akong gibasa sa bersikulo 2 sa kapitulo 12 sa Hebrehanon nga magatutok kang Hesus nga mao ang mag-uugmad. Iasa na pod ang tao mututok sa ikaduhang panahon. Sa una, diha mututok sa amahan. Nya kay nawala naman pod, iasa naman pod ang tao mututok. Diha na pod sa iyahang anak nga gipadala nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nga karon kay ang pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo, dili naman po ito magpadayon. Namingon sila nga, taka ramang kabrad, asay dili magpadayon, nga mao manggali na giwali sa daghang mga relihiyon karon. Pila ka matang sa relihiyon, tibo kalibutan pertindaghan na, brad. Pero si Kristo may ilahang giwali.
Dili man ang Espiritu Santo, dili man ang inyong master may giwali, nga inyong gipatuo, nga mauna ang katumanan sa Espiritu Santo. Basahon ta. Magbasa na puta, dili kay di mamisamas uban nga maglama-lama lang ba. Na ay mga ebidensya na mo. Asa naman punta? Kay ang Kristo dili man magpadayon. Ngano man nga ang Kristo dili magpadayon? Na ay katarungan. Bayon sa man ang katarungan, ligon nga katarungan. Kinsa may puli ni Kristo, kay si Kristo wa naman dinis kalibutan. Alang-alag ang pare. Alang-alang mingon ang mga tao pastor. Alang-alang ang tao maingon nga mga ministro. Alang-alang ang tao maingon mao na ang among leader si Kibuloy, si Soriano, Felix Manalo, guban pa. Dili na may mao ang puli ni Kristo. Ang puli ni Kristo sumala sa Biblia. Basahon ta. Basahan ninyo ang Biblia nga ang pulong sa Dios nag-ingon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26 unsay giingon dinhi sa Biblia. Kining mga butang nga matud pa ni Kristo ginasulti ko ng daan kaninyo. Samtang kauban pa ninyo ako, matud pa ni Kristo. Apan kung makagikan ako ang magdadasig nga maong Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako, siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanan mga butang og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Kinsa ang puli di ay ni Kristo? Kay si Kristo mihawa man, miadto man siya yang amahan, matud pa niya, dili na mo makakita kanako pag-usab. Nabay mabasa sa Biblia nga dili na ang tao makakita ni Kristo pag-usab na Di magod ni basahon sa ubang relihiyon. Alang-alang, huwag ilang basahon, mabunggo man sila. Muna kami mo basa kay kining amo, di man ni switik. Dili man ni pangilad sa mga tao. Di man ni pangilad ning amo. Klaro-klaro man ning amo. Dayag-dayag man ning amo. Wagay may sweldo sa among pagka magwawali. Bisag 5 centavos. Di may pariwaan ng mga ministrong uban nga di muwali gradyo, di muwali dasdalan ug usuhol. Pero kami nga mga ministro, kami pa nagbayad sa radio station. Muna prangka nga pagkasulti. Pangutan ang mga membros may bisay mong naba may sweldo. Naabay amo ang madawat bisag 5 centavos wala. Pero ang panalangin sa Dios nga Espiritu Santo na mag-uban kanamo kanunay. Sa among panginabuhi, sa panggrasya na ibubo ni Master ang maong mga panalangin kay mao kana ang iyang giingon nga kung naalamos pagkamatarong bubuan ko kamo sa mga panalangin. Naa ba sa Biblia nga ang Kristo di na makita? Naa. Mabitang pulihan siya sa Espiritu Santo. Unsay pahayag? Giingon Mateo 23 bersikulo 37 ngadto 39. O Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta, o nagabato sa mga sinugo nganha kanimo. Sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak maingon sa himungaan, nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Apan nagdumili kamo, tanawa, mabiniyaan og mamingaw ang inyong balay, kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod makaingon na kamo dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Kinsa may dalaygon nga naganhi sa Ginoo, di bang Espiritu Santo? Nay nabasa nga si Kristo di na makita pag-usab na Pero basahon ba ni sa laing relihiyon nga nagwali og Kristo? Dili basahon nga naman maigo ang ilang doktrina. Di ba gipakakan nila ang mga tao? Tinguhaon ta ni Kristo ang pagtigom sa iya mga piso. Mao tong mga iglesia ni Kristo. Apan nagdumili ang mga katawhan kani sa panahon Kristo. Gipatay siya. Mao nga nagpadala sa lain nga magtutudlo, lain nga maglilipay o lain nga iyang ipadala, nga iyang ipangamuyo sa man, magpadala sa lain nga malaban nga maong Espiritu Santo, nga mao daw magtudlo sa tanang mga butang og magpahinumdum unsay gisulti ni Kristo. Mao ni karon gibasa na mo kinsa may nagpahinumdum nini. Di ba nga mo magtutudlo unsay gisulti ni Kristo kay Espiritu Santo mao may magpahinumdum unsay gisulti ni Kristo?
Unsay gisulti ni Kristo, tan-awa mabiniyaan ug mamingaw inyong balay kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod makaingon na kamo dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Makita pa ba? Di na mabitaw ubang mga reliyon. Sige pamutbot. Jesus is coming, Jesus is coming, nangamatay na lang sila. Mga pastor nga diin nagpingon, Jesus is coming, doon las Kristo mo balik, nangamatay na lang. Wa gyud si Kristo mo balik. Nga naman, salungat ang ilang pagpamutuon. Tun-an raw niya na nato kung ang Kristo mo balik pa ba. Kay naaman po yung mga sitas nga ilang gigamit, pero wa sila makasabot. O unsang matanga ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Wa sila kasabot, ana. Iyon sa paydugang, Lucas 17:22, og siya miingon sa iyang mga tinunan. Ang mga adlaw mag-abot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa adlaw sa anak sa tao, apan dili na kamo makakita nini. Igo na lang ang tao mangandoy nga mubalik ang anak sa tao, apan matod pa sa Biblia dili na mo makakita nini. Ingon ana, ang gipasabot sa Biblia, sa unang kapanahonan ang tao diin mo tutok diha sa amahan nga mao si Jehova. Sa ikaduhang panahon, diha na pud ang tao mo tutok kang Kristo. Nan kaniya na mata si katulong kapanahonan sa Espiritu Santo, asa na pud ang tao mo tutok. Diha na pud sa Espiritu Santo, mamangani gibin lamin ni master ug basahon na. Balaod sa misyon. Unsa man ni mga balaod sa misyon? Nga gipakanaog ni master sa tanang mga membro sa PBCM, membro man kag babae man kag lalaki, mao ni ang imuhang buhaton. Naa ang mga balaod nga gitudlo ni master kung ikaw usa ka membro. Unsa man ang gipahayag dinhi? Now, balaod sa misyon. Pagmantala sa ngalan ni master nga maong Espiritu Santo, kang kinsa siya mao ang nagtudlo sa tanang mga butang ug sa pulong sa Dios. Kita mo? Ang Espiritu Santo na mooy iwali karong mga panahon. Mo ni ang mga balaod, nga gingon dinhi, mga balaod, nga gipakanaog ngadto sa tanang misyonaryo ug mga misyonarya ug mga membro. Now, balaod sa misyon amo ni kay daan ang manggali ni. Iyon sa naman ang balaod diri. Pasahon unya usa nato. Sa una, balikon ko, diin ang tao mututok diha kang Jehova. Kay nawala naman si Jehova, gipadala iyang bugtong anak sa kaduhang panahon, diha na pud ang tao mututok. Sumala sa akong nang gibasa kaganina. Asa naman pud ang tao mututok sa katulo? Naa na po diri o. Basahon ko ang balaod. Sa misyon. Numero 13, pahina 25 na ginon. Asa na tata mo tutok? Dito babakang Kristo, nag-ingon. Kinanglan ang pagtuo nga malig-on ug dili magpatintal sa mga tinuan nga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo ug matintal sa tinuan nga yawanon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha kang master ug wala nay lain. Kay kun mulingi ka pa ni bisan kinsa, bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo, may kahigayunan nga malingla ka ug malipat sa imuhang pagtuo. Sama pa na kang Miriam Casarin nga nagpatuo nga ang espiritu kuno ni master na aniya. Sama kang Pedroso Bailo nga ang espiritu kuno ni master na aniya. Sama kang Crisanto Ercilia nga ang espiritu kuno ni master na aniya. Unsay gisulti ni master? Kinahanglan ang pagtuo. Mensahe niya namo nga malig-on. Dili magpatintal sa mga tinuan sa mga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili ka maalaang sa imong pagtuo o matintal sa tinuan sa yawanon, ipunting lamang tutok ba? Ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha kang master o wala nay lain. Kay kun mulingi ka pa ni bisan kinsa, bisan pa sa imong igsuon sa pagtuo, may kahigayunan nga malingla ka o malipat ka sa imong pagtuo. Mo nang nitabo karon kamo mga PBCM, nga takulahaw lang, tuwa kang Pedroso,
tuas kang Miri, tua kang Crisanto Ercilia, di ba? Natuman ang gisulti ni Master. Nga matod pa ni Master, kung gusto ka makasiguro, kadili ka malaang sa imong pagtuo, ug matintal sa tinuang yawanon, kay yawanon magunang ilang pagtulunan, kadili ko na kang Master, ilagong patuo lang nga espiritu kuno ni Master na nila. Di ba? Yawanon nga pagtulunan na sila. Unsay gingon ni Master, ipunting lamang pagsiguro ang imong kagalingon diha kang Master, ug wala nay lain. Kay kung mulingi pa ka, mulingi ka dito Pedroso, mulingi ka dito ni Mary, mulingi ka ni Crisanto Ercilia, matud pa din kay kung mulingi ka pa sa bisan kinsa, bisan sa igsuon sa pagtuo, di ba igsuon na sila sa pagtuo sa una, kay mga PBCM na sila, nya ning break away, ning kalas, nagtukod og pundok, unsay gingon diri, may kahigayunan nga malingla ka ug malipat ka sa imong pagtuo. Kita mo na. Ayaw na mo patintal ana nga mga tawhana, mga mangingilad man na. Kana mga nagpatuo nga si Master naa sa ila, ang espiritu ni Master na nila, mga mangingilad na, nga mga PBCM na, ay mugtuo na. Pangwartahon na mo ang mga tawanan na. Mo na tinuod nga pagkasulti. Busa kini, amo ipainungod kini sa mga membro sa PBCM, nga kung mahimo, tutok mo, diha lamang kang Master. Sama sa kang Hiuba, nga mitutok sila dito sa kang Baal. Unsay netabo kining sunog-sunog sa kayo nga gibuhat ni Crisanto Ercilia, kang Baal man nga pagtulunan kanang magsunog-sunog o kayo, nya kanang mupatay og mga membro. Kang Baal na nga pagtulunan. Biasa na to na mabasa nga kang Baal na nga pagtulunan, nga ang espiritu ni Baal na nila. Basa ta. Bibliyaw na to ni kay para ba nga di sila makaingon nga lama-lama raman mo, brad. Di mi maglama-lama, tinuod ni nga mo mubasa ta sa Jeremias. Nga kanang pagsunog-sunog o mupatay og mga tao, mupatay og mga anak, dili na pagtulunan sa Dios, kundi pagtulunan na sa mga yawa na, pagtulunan ni Baal kana nga magsunog-sunog, ihalad nila ang ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Basahon ta ang Jeremias Kapitulo 19, versikulo 2 ngadto sa 5 ang atoang magabasahon. Tanang mga sunog-sunog, dili man na pagtulunan sa Dios. Pagtulunan kana sa yawa, pagtulunan kana ni Baal. Pero sa pahayag din Giyon din niyo. Basahon ko ang versikulo 2. O umadto ka sa walog sa anak sa himnon, nga naa sa pagsulod mo sa gangaan sa Harset, o imantala didto ang mga pulo nga akong gigaingon kanimo. Sa 3, o umingon ka, pamati kamo sa pulong ni Huba, o mga hari sa Huda, o mga pumuluyo sa Jerusalem, mao kini ang giingon ni Huba sa mga panon, ang Dios sa Israel, ania karon ako magpadala o kadaot ibabaw nining dapita nga bisan kinsa nga mamati nini musiyok ang iyahang igdulungog. Sa 4, tungod kay sila mingbiya kanako, kadto mga Israelinon mibiya na kang Jehova, og may pahilayo niining dapita, og nagsunog og insinso niini alang sa mga laing Dios, nga wala nila hili, sila gayud og ang ilang mga amahan og ang mga hari sa Huda, og kining dapita gipuno sa dugo sa mga inosente. Sa 5 ingon, og mingtukod usab sila sa mga hatag-as nga mga dapit ni Baal, aron sa pagsunog sa ilang mga anak nga lalaki diya sa kalayo, alang sa mga halad nga sinunog kang Baal, nga wala man nako isugo. Wa isugo sa Dios ba? Wala isugo kanila, ni kini maghisgot ako, may tungod ini ni misantop sa akong hunahuna. Ika na bang pagsunog-sunog, iya ba kana sa Dios? Wala. Ang pagsunog-sunog ug mga paghalad sa ilang mga anak nga lalaki, ilang ihalad ngadto sa kang Baal, usa kana kabuhat sa yawa, mga higala o mga kaigsuonan.
Kana diha sa Ormoc. Paminaw mo diha, kamo mga membros PBCM. Na nagpatuo diha nga dili daw kuno siya mapasos kayo, kay maglakaw-lakaw kuno siya sa kayo. Nagpatuo ra ba na nga kuno siya sa Kristo? Ha? Nagpatuo na. Naapoy mga PBCM diha nga na membro po niya. Ha? Warning. Kamong naadas Ormoc. Ay mo palinglaan ang nagpaka-Kristo-Kristo diha. Nga mulakaw kayo. Kay di kuno siya mapaso. Ha? Ayaw mo tuwa na. Kay mangingilad na. Nga mga matang sa mga tao. Linglahon na mo ba? Kang Baal ka na nga pagtulunan. Kana magsunog-sunog o maghalad-halad nga to kay sa panahon ni Baal ang ilang ihalad, ha? Mga insinso unyang uban ilahang mga anak sunugon iadtos kayo para ihalad nga to sa Dios nga maos Baal. Ayaw mo tuo ana kay espiritu kana ni Baal, dili kana espiritu ni Master. Kay ang Dios wala magsugo na magpatay kag tao. Kay bawal ka na, mga higalag, mga kaigsuunan. Bawal ka na sa Biblia nga mo patay ka og tao. Wa ka na gisugo sa magtutudlo nga mo patay ta og tao. Ha? Kayo gisugo pa na sa langit nun nga mutudlo. 1978 ko nga na membro. Naabay nadunggan ninyo nga ang Philippine Benevolent Christian Missionaries na ay gipangpatay nga mga tao. Wa! Karon lang ni si Ercilio Arcilla nga iyang lula gisugban niya kayo kay ang espiritu ni Baal na niya gipasangi ra ba ni Jessica Soho nga kuno ang amo kuno magtutudlo mao kuno responsable nga mao kuno gitsa ang tiguang dito sa kayo kay espiritu kuno ni Master misulod kuno kay Ercilio Arcilla. Wa mo malipong Jessica Soho nagpataka kag lamlam sa imong baba. Ha? Nga kana mga tawhanan ning break away man na, dili man nakauban na namo, na aman pundok-pundok na pod nga ilahan na pong gituhuan. Nya ipasumangil ninyo diri namo. Wala na sa among pagtulunan ng pagsunog-sunog. Ha? Ha? Daan pa na sa panahong Kristo. Nga naagyoy mga mubrik away, naagyoy mugawa sa pagtulunan ni Kristo. Nga ang mga membro na po sa Iglesia ni Cristo pahisalaago na po mausad sa Espiritu Santo kay mo nagingon history merely repeat itself ug unsay nitabo kani sa unang kapanahon mahitabo sab na nini atong panahon karon. Naaba sa Biblia nga mismo si Apostol Pablo nagpasidaan nga diin nga ug muhawa na siya na ay mga mangingilad na pod nga mga kunuhay membro ni Kristo, ilaro na po ang membro ni Kristo, dadoo na po dito sa dili matuod, nga pagtulunan nga iyan ni Kristo, manaay mga mangingilad. Naay mga mangingilad, nga kunuhay, sakop puno sila ni Kristo, pero mangingilad, mandiay. Unsay gipasabot ni Apostol Pablo? Basahon ta ang sulat ni Apostol Pablo sa Kapitulo 20 ug iyang bersikulo 29 ug 31 unsay pahayag ni Pablo unsay pasidaan. Basahon ko matud pa ni Pablo sa mga buhat Kapitulo 29. Ako nahibalo nga sa makagikan na gani ako pagasudlong kamog mabangis nga mga lobo nga dili maluoy sa panon. O gikan ra gayod kaninyo, gikan ra sa Iglesia ni Kristo. Adunay man nagpanindog nga mga tao nga magsultig mga binalitad aron sa pagpamira sa mga tinunan ngadto kanila. Magyapon sa moa. Ang espiritu kuno ni Master na aniya. Sama sila sa mga ngayam nga naghati. Sila mudakop og tao. Di ba? Natuman ang gibasa nako gaganina. Mausan ni mga tauhan na karon nga mga membro kuno sa PBCM nga mingkalas, mimbalitok, nagtukod og kogulingon na po nilang pundok, biraho na po nila ang mga membro sa PBCM aron linglaho na po nila diya silang pundok. Nagpatuo na ni Kristo na po. Mo ning Kristong piki. Daan pa na sa panahong Kristiyano nga naay mga mini nga mga igsuon nga mamira na po, gikan na po sa pagtulunan ni Kristo. Mamira, birahon. Dadoon dito silang pundok.
Maragod gapon na, kung Katoliko ka, Kristo ang giwali. Unya, ang Katoliko, gibiras born again. Kristo gapon, di ba maura gihapon? Katoliko, Kristo ang giwali. Pag abot sa born again, di man na mauna. Diri lang mo, na Kristo ba gihapon na? Ang ilang gituan, pulos Kristo. Born again, mabaptis, maunsa pa na GIL, uban pa. Sige, bira, sige, bira ba? Katoliko mo, bira born again. Ang born again mo, bira Katoliko. Pastilan, makalibog. Natuman na ang gitagna ni Pablo. Mo nagingon sa Galacia 2:4, mga mini nga mga igsuon. Busa magbantay kamo nga mga naa karon nga nagpatalingog nga mga membros PBCM na gani magdala-dala sa ngalan ni Master, ilabi na nga maingon nga ang espiritu kuno ni Master na aniya ay magtuo kay kana mga tawhana, mga mangingilad na nga mga igsuon nga gitawag dag igsuong mini matud pa ni Apostol Pablo. Ayaw magtutuwa na, wala magingon si Master nga magsunog-sunog. Pagtulunan ka na ni Baal, ka na magsunog-sunog, ka na nas ormok. Kamu nas ormok, amok pailat na nang nadya. Ibalo naman mo kinsa ng mga tawhana na. Nagpatuo man kuno na nga siyas Kristo. Maglakaw-lakam kuno nagbaga. Ay magtuo na. Mga tao kana nga mga way hinungdan na nga mga tao, linglahon lang mo, pangwartahon lang mo anang mga matang sa mga tao nga magdala-dala sa ngalan sa atong magtutudlo, pero mga tao kana nga magpaisalaag ngadto sa mga membro sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Tungod kay napopos naman usab ang ato ang oras, nindot punta kayo, daghan punta kitag isusulti o ang akong pasalamatan. Ang unang-una, ang langiton nga magtutudlo di ba ni Master Tomas Ihunyo Sr. Daghang salamat Master sa panalangin nga maghatag diri kanako nga diin ako nakapahayag ngadto sa mga kaigsuonan sa PBCM. Naunta dili unta sila magpalingla kay nasayod kami nga kanang mga tawhana gitawag kanang mga igsuong mini mga tao mga mangingilad nga mudakop ra pod og sama sab nga membro sa pagtulungan sa PBCM. O din hinalantaman ang ako ang pagpakigpulong o buaghat kami. Nasundan lamang kami sa among programa din sa DWLA sa matag oras alas 11 ngadto sa alas 12:15 ug kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio ug kita naginusara karon. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagsudong sa Facebook o sa YouTube. Daghan kayong salamat.